Ayong buntag mga kahigalaan o mga kaigsonan o nagapadayon kita sa atong paghatod sa wali sa Ebanghelyo, street evangelism dinhi sa Placer Masbate o sumala gayud sa balaan nga kasulatan nga haduol na ang pag-abot sa Ginoong Hesukristo. Busa ubay-ubay na mga katalagman ang hingabot dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, apan dili lang usab dinhi kanato kundi sa tibuok kalibutan. Busa mga kahigalaan, importante gayud nga atong makatunan ug mahisabtan ang wali sa kamatuoran nga mao ang kaluwasan sa katawhan. Kay kung kita mag-aalagad sa Ginoo, maluluyon siya nga kung kita mudangop kaniya, mutabang gayud siya kanato. Ang Ginoo walay pinalabi, bisan si kinsa ka, bisan unsa ang imong katungdanan, pobre man o mayaman, ang Ginoo nagadungog sa ilang mga pagsampit. Busa atong ipadayon kini nga atong wali mahitungod sa pagtuo sa Ginoong Hesukristo sa akong ginadala, one God, the Holy One, Lord Jesus Christ. Nganuman nga importante kini mga higala, kay ania naman kita sa kaulahiang mga adlaw nga diin daghan ang nagadala sa pangalan ni Hesukristo. Busa atong ihatod kaninyo ang nga padayon sa atong pagbasa nining Roma Kapitulo 10 versikulo 14 ngadto sa 17 nga nagaingon, apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuohi, ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hidunggi, ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali, ug unsaon man sa mga tao pagpakawali gawas kun sila pinadala. Ingon sa naisulat, katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa mayong balita, apan silang tanan wala lang manumbaling sa mayong balita. Kay si Isaias nagaingon man, Ginoo kinsa bay nagatuo sa ilang nadungog gikan kanamo? Busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Busa mga higala ug mga kaigsuonan, akong giwali kaninyo ang atong Ginoong Hesukristo. Siya ang atong balaan nga Dios nga manduluwas, nga diin kadaghanan karon wala na magaila kaniya nga siya Dios nga makagahom og amahan nga walay katapusan. Busa ang pagtuo mga higala pinaagi sa pagwali kang Hesukristo nga diin anaa kaniya ang misteryo sa Ginoo. Busa sa atong pagpadayo niini kang pangalan ni Hesukristo, anaa kaniya ang kinatibuk-ang gahom gikan sa Dios. Kaya na sa iyang pangalan ang kaluwasan, ug ana usab sa iyang pangalan ang misteryo sa Dios nga diin ang iyang pangalan gilangkob diha sa pagkahiusa ang Dios Amahan nga diin siya mao ang Espiritu Santo nga ang pangalan niya Jehova gihatag sa Dios nga magahom ang iyang tanan nga gahom ug ang tanan nga kahimayaan diha sa anak sa Dios nga ang pangalan Hesukristo. Busa siya nahimong Ginoo og Kristo, Ginoo og manluluwas, ug sa iyang pangalan siya one God, the Holy One. Si Lord Jesus Christ lamang ang iyang pangalan ana ang kaluwasan, kay gilangkob sa iyang pangalan ang pangalan sa Espiritu Santo nga mao ang Dios Amahan, nga matud pa sa Isaias Kapitulo 9 versikulo 6 nga kung kini atong pagabasahon mao kini ang ginaingon, kaya lang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan magtatambag, Dios nga makagagahom,
amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Busa unsa man ang pangalan sa bata nga gipadala alang sa atong kaluwasan, ang iyang pangalan Hesus Kristo. Diha sa pangalan ni Hesus Kristo matud pa sa tagna ni propeta Isaias 9:6, ang pangalan ni Hesus Kristo pagatawgon nga Dios nga makagahom. Ang pangalan ni Hesus Kristo pagatawgon nga amahan nga walay katapusan. Busa mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, panahon na aron inyong pagatawgon si Hesus Kristo nga siya ang Dios nga amahan. Busa ang tanan kinahanglan magaampo sa pangalan ni Hesus Kristo. Kaya kung dili ikaw mutuo nga si Hesus Kristo mao ang Dios nga amahan ug siya mao ang Dios nga gamhanan, kawang lamang ang atong mga pag-ampo. Kay kinahanglan kita magatuo nga si Hesus Kristo mao ang balaan nga Dios, siya ang one God, the Holy One. Kayo sa lamang ang Dios mga kahigalaan. Kay pinaagi kang Hesus Kristo iyang ginapaila nga walay laing makaila sa Dios amahan kundi ang anak, ug wala usab laing makaila sa anak kundi ang Dios nga amahan. Ug ang Dios nga amahan matud pa ni Hesus Kristo iyang gipadayag nga ang Dios Espiritu. Sa Juan kapitulo 4 versikulo 23 ngadto sa 24, kini nagaingon, kung kini atong pagbasahon mao kini ang naisulat nga matud pa sa Juan 4:23-24, apan ang takna taliabot ug karon mauna ang tinuod nga mga managsimba magasimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay kini ang ginapangita sa amahan nga maoy managsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug ang mga magasimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa mga higala ug mga kaigsuonan gipaila ni Hesus Kristo pinaagi sa Ebanghelyo ni San Juan nga ang Dios Espiritu ug ang Dios Espiritu mao ang amahan. Busa kung kita mag-aampo kita diretso sa Espiritu Santo nga mao ang Dios amahan. Ang iyang pangalan Yeshua, buti pasabot Jehovah is salvation. Si Hesus Kristo ang iyang ngalan manluluwas ug wala na ilain pa. Kaya ang pangalan sa New Testament Yeshua, Jesus is Savior, or Jehovah is salvation, Jehovah is Savior. Busa mga higala ug mga kaigsuonan, kinahanglan gayud magatuo kita ug magasimba sa Dios amahan nga siya ang Espiritu Santo. Kaya kung dili kita mutuo, kawang lamang ang inyong mga pag-ampo. Busa ang mga relihiyon nga dili nagatuo nga ang amahan mao ang Espiritu Santo, aduna kanay ginatawag nga blasphemy. Kay ang ginaingon mga higala sa Biblia nga kita gayud magatawag sa pangalan ni Hesus Kristo nga diin mao kini ang pangalan sa kaluwasan. Busa kinahanglan gayud kung magasimba kita ug tawag sa Dios nga makagahom, kinahanglan ato siyang pagasimbahon sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay ang Dios nga amahan mauman ang Espiritu Santo. Busa mga higala, kinahanglan gayud nga aduna kitay hugot nga pagtuo. Kay pinaagi lamang sa pangalan ni Hesus Kristo ang atong kaluwasan. Siya ang akong ginawali nga one God, the Holy One, Jesus Christ. Kay ang pangalan sa Dios diha man kay Hesus Kristo, ang pangalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo gilangkob sa usa ka pangalan, Hesus Kristo. Busa siya ang one God, the Holy One, Jesus Christ.
Maayong buntag kaninyong tanan, mga higala o kaigsuonan. God bless us all. Praise God. Hallelujah. Amen.